sa wala pa'y nabuhat bisan unsa ang pulong diya na ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios ug ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanamo puno sa grasya ug kamatuoran. Nakita namo ang iyang himaya, ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 1, bersikulo 1, tudling 14. Mahinungdanong mensahe pinahaum sa pagdumdum sa pagpasakit, kamatayon ug pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Hatod kanato sa abogada ng masa, Attorney Anamel Munique Nikiroa, inubanan ni Kapitan Teodoro Boy Sumina.